May buntag ka na itong tanan. Ug labi na sa nagsunod sa live, kinato karong kabuntagon. Nagbadaugon ba ang tanan? Amen, hallelujah. Salamat sa Ginoo sa kanunay nga gihatag niya nga kadasig aron kita magkahiusa ni ining balay alampuanan para ato siyang himayaon ni ining kabuntagon. Agig pagsugod akong ihatag ni Brad Sirapin ang opening prayer. Hallelujah. Ampo ta mga igsoon, ayaw tagtabang sa Ginoo. Kanimo amahan nga balaan. Salamat ining matahong nga kabutang. Ikaw magapabuhat, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw magapamuhat, Ginoo, kining balay ampuanan, Ginoong Diyos. Bantay mo kining padadaan ug mga manulunda, Ginoong Diyos. Thank you so much, Father. Oh, hallelujah. Lord, panalangini ang bawat isa sa amin. Ang manusab ang nagsunod sa social media, Lord. Ang manusab ang among mga silingan, Ginoo. Ang Pilipinas, Ginoong Diyos, panalangini, Ginoo, spiritually, Ginoong Diyos. Ang Israel, Lord, panalangini, spiritually, Ginoo. Yes, Father God, ang among lungsod, Ginoong Diyos, Iblis, Ginoo, panalangini ang among munisipyo, Ginoo, spiritually, Ginoo. Adunay revival, Ginoong Diyos. Adunay pagkapukaw sa ilang hunahuna. Kasing-kasing, Ginoong Diyos, nining maong barangay, Ginoong Diyos, adunay revival, Ginoong Diyos. Adunay mga abli nga hunahuna, Ginoong Diyos. Adunay mga bugto nga talikala, Ginoong Diyos. Hallelujah. Amo kang daigon, Ginoong Diyos. Ang among mga pagdaig, among gituhan, Ginoo, nga kini mao ang makatumpag sa wall of Jericho, Ginoong Diyos. Ang among pagdaig, Ginoo, mao ni ang makatumpag sa ilang mga gapos sa una-una o kasing-kasing, Ginoong Diyos. Hallelujah. Wala kami mahimo kung wala imong tabang, Ginoong Diyos. Ang imong katauhan nga nagsunod sa social media, ang imong katauhan nga matinudaanon nimo, Ginoong Diyos. Ang mga pastor, Ginoong Diyos, kanunay dasiga, proteksyon ni tagaig may lawas, Ginoong Diyos. Dili ni makadiktar nimo, Ginoong Diyos, dili ka namo madiktahan, Ginoo, pero makapangayo higtabang, Ginoong Diyos. Kay ikaw ang Diyos nga walay pagkausap, ikaw ang Diyos nga dili makatagpilaw, ikaw ang Diyos nga mahigugmaon. Thank you so much, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Usbon kong may buntag ka na tong tanan. Amen. Malipayon ba ang matag-usa? Ganiya ta karon. Amen. Ipakita ko no ang ato ang maanindot nga mga pahiyong. Kanang mga pahiyong nga kanang dili piki ba? Tinud-anay nga pahiyong nga ang himaya ni Lord maoy makita sa atong panagway. Amen. Hallelujah. Lingiya imong katupad mga igsoon. Lingiya kung mahimo atong ingnon nga nalipay kog dako sis. Nalipay kog dako Brad nga niya gihapon ta karon. Nagakatigo para alang sa himaya sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Pwede kita mo gawas sa atong lingkuranan ug atong lamanuhon ang atong igsoon diya sa Ginoo mga igsoon. Nalipay kong dako kay ikaw aniya. Nalipay kong dako kay makaupa na sabta. Nalipay kong dako kay ikaw musimba. Ikson ko kumusta ka na? Pagkaanin doon musimba. Pagkaanin doon mo kanta. Huwag ang tanangan na sa Diyos. Adonai panaghiusa. Panabingkil kalintana. Pahari o taang gugma. Dawata ang akong kamot. Iksoon ko kumusta ka. Yes, Lord. Nalipay kong dako kay ikaw aniya. Nalipay kong dako kay makaupa na saka. Nalipay kong dako kay ikaw may simba.
Yes, sir, Jesus. Samtang sa pagpadayon ta sa pag-awit sa atong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Sa bisan unsa nga sitwasyon sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, atong hinumduman mga igsoon nga ang atong Ginoo tako siya sa mga pagdaig. Amen. Tako siya nga daigo nato pinaagi sa awit mga igsoon. Yes, Lord. Atong ipasusi ang atong sulod sa atong kasing-kasing ug gunahog na igsoon. Kay walay lain makasusi sa sulod sa atong kasing-kasing ang ato ragyong buhi nga Dios. Totoo ba ta, ana? Amen. Amen. Kay matod pa sa Jeremias 17:10, ako ang Dios na nag-usisa sa kinauyukan sulod sa kasing-kasing sa tao. Muna nga, si Lord nagyud nakakita sa atong kasing-kasing mga igsoon. Dili ang tao makabasa sa atong kasing-kasing mga igsoon. Muna nga, igsoon ko sa Ginoo, si Lord ug ikaw, maoy nagsayod ragyud kung unsay sulod sa atong kasing-kasing. Never gud niya mabasa sa tao maigsoon. Muna igsoon ko sa Ginoo, adunay mga dapit sulod sa kinauyukan sa atong kasing-kasing nga makaingon ta, Lord, dili na nako kaya. Pero ayaw pakawala at paglaon igsoon. Kay naa si Lord, andam nga mutabang, andam si Lord nga maingon siya nga pahulay sa akong mga bukton. Inana ka maayo ang atong buhi nga Dios. Nakinahanglan man igsoon kaayuhan, kaligon, kusog, kabaskog sa atong mga panglawas. Walay lain atong duolon mga igsoon. Ang atong Dios nga maoy magbubuhat sa tibuok natong kinabuhi. Mao si Ginoong Jesus. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Lord, ikaw ang Dios magasusi, Lord God, sa matag-usa na mo kakasing-kasing amahan. Kung aduna man, Lord God, nga mga sitwasyon dapit sa among kasing-kasing, Lord. Lord, nangay kami tapang anak kanimo, Lord. Kung wala laing makatangtang ni ini amahan, magdapos man sa balatian, in the mighty name of Jesus. Ikaw ragyod, Lord, ang makahikap, makahupay ni ining tanan, Lord God. Yes, Lord. So siha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo bukawa ang akong nahikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kung di ako hugason mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa pagkausa tagpawa ako, punon mo ania ako Ginoo. Yes, sir. Ani ang imong mga katawhan, amahan. Yes, hallelujah, Lord. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo bukawa
you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord God, sa imong pagkabuutan nga Diyos sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord, sa imong presensya, Lord God. Ang imong presensya, Ginoo, naghatag, Amahan, og tumang kalipay, katagbawan, kalinaw, Lord Jesus, sulod sa among kasing-kasing, Amahan. Ang presensya ni mo, Lord God, mo'y makahatag na magpagkakontento, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, sa imong pagpuno, Lord Jesus, sa matag usa ka namo, Amahan. Dalaygon kay ka nga Dios, Ginoo. Hallelujah, Lord Jesus. So ato ta sa mga pagdayeg sa tong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. So kumudayeg ta sa Ginoo, gisugo gyud ta ni Lord nga ipakpak ko na atong mga kamot. Gisugo ta ni Lord nga sayawi ko ninyo pinaagi sa mga pagdayeg nya kumuawit ta sa atong Ginoo uban ang kalipay. Amen. Oh, uban jud ang kalipay ang atong uban jud ang pagmaya sa atong panaghuway mo nay gusto o gihulat ni Lord sa matag usa nato ka kinabuhi. So ang mga Kristiyano, andam na ba kita nga mudayeg sa atong buhi nga Dios? Amen! Hallelujah! Yes, Lord! Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo! Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan at pagpapala sa Panginoon. Sayaw igsoon, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, ang mga Kristiyano, yes Lord, na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo! Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Ilundag igsoon. Ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon. Iporemo, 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 iporemo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit! Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang pagpapala sa Panginoon.
Yes, Lord. Wala gid mi laing Ginoo, Lord Jesus, nga maayo, dako, ug buutan nga Ginoo. Walay lain, ikaw lamang gyud Ginoong Jesus. Matud sa imong pulong, Amahan, ipangga mi nimo, Lord Jesus. Imo kaming giamuma, imo kaming giatiman, imo kaming gisangkapan sa tanan. Ang gusto nimo, Lord, nga mudaig moalagad kami nga anak kanimo, Lord Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord. Bangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw. Yes, Lord, ipangga mo ako, O Diyos. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasibaho ng alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, naghihahatag ka na mo. Pagkasimbaho ng alagaran ko ikaw. Yes, Lord God. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kasalanan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbaho ng alagaran ko ikaw. Yes, Lord God. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Lapihan ang grasya mo, naghihahatag ka na mo. Pagkasimbaho ng alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho ng alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, naghihahatag ka na mo. Pagkasimbaho ng alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho ng alagaran ko ikaw. Yes, Lord Jesus. Sa bisan asa man mi, Lord God, nga dapit, Amahan. Ana aman mi sa among balay, Amahan. Sa bisan asa may Ginoo, among katunan, Amahan, pinaagi sa imong tabang, Lord God, nga wala kami lain nga bayawon, Lord Jesus, ang imong pangalan, Amahan. Thank you, Lord God.
gihigugma minimo, Lord Jesus. Gipakamatyan minimo, Lord, dito sa cross, Amahan. Ang tanang mga tao, Lord Jesus, nga makita sa among mga mata, lain-lain mamiglahi, Lord Jesus, sa uban pa, Lord God. Usara ang Ginoo nagpakamatay alang kanato mga igsoon. Walay lain ang atong Ginoong Jesus. Gusto ni Lord na dili kita maulipon sa mga nakapaulipon sulod sa atong kinabuhi mga igsoon. Muna nga gibuhat ni Lord, makaingon ta ba nga dili man kita takos nga pakamatyan. Gisakit siya na sinati niya ang mga tanang matang nga mga kalisdanan tungod kay gihigugmata ni Lord. Amen? Muna mga igsoon nga ang atong igabalos ra gyud sa atong Ginoo. Maura gyud nga magkinabuhi kanunay mi Lord Jesus sa imong kabubuton, Amahan. Magminatarong pinagi sa imong tabang, Amahan. Yes, Lord God. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw kalipay ko, o akong Ginoo. Ginuwas mo ako, o Diyos. Yes, Lord God. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Kada mo kinabuhi, O Diyos. Ikaw ang naghatag o kinabuhi. Kanimo lang ako magasalin. Ikaw ang naghatag o kinabuhi. Kanimo lang ako
Thank you, Lord Jesus. Nga walay laing maghatag ka na mo kalipay, Amahan. Ikaw lamang, Ginoong Jesus. Salamat, Lord God. Usami imong gipili, Aman, gitawag, Lord Jesus, nga mga lakad nga na kanimo, Amahan. Sa kadaghang mga tao sa tibuok kalibutan, Lord Jesus. We're so blessed nga kiusata nga gipili ni Lord nga magsunod sa iyang pulong. Amen. Thank you, Lord Jesus. Ang kalipay nga gikan kanimo, Lord God. Diha kami makatagpaw, Lord Jesus. Ang kalipay nga gikan kanimo, Amahan, ug ang gugma nga gikan kanimo, Lord Jesus, nga among matagamtaman, Amahan, nga mapuno kami, Lord Jesus, sa kalinaw. Aduna kami kalinaw, Lord, sa kasing-kasing ug hunahuna, Lord Jesus. Diha lamang namo makaplagan kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga kalampusan sa among pagdaig na kanimo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pag-uban. Salamat, Lord, sa imong pagtipig sa matag usa kanamo, Lord God. Thank you, Lord God. Angayan ka, Lord Jesus, nga pasalamatan. Angayan ka, Lord God, nga pasidunggan, halaran sa tibok namong kinabuhi, Amahan. Kay ikaw ang nag-iya sa among tibok kinabuhi, Lord Jesus. Dalaygon ka, Amahan, nga mudawat sa among mga pagdaig. Dalaygon ka nga Dios, nga hatagan ug mudawat sa among mga pagsimbag, mga pagdaig dinang sa iyo sa kabuntagon, Amahan. Kay ikaw ang takos, Amahan, nga hatagan sa tanan, Amahan. Kay ikaw ang Dios ang ayan, Lord Jesus. Thank you, Lord. Dalaygon ka, Amahan, sa ulay katapusan. Ang mga pagpasidungog, ang mga pagpagsalamat kanimo lang sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Dios magaingong Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ang napalanginan, maingog Amen. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. So karon akong isunod ang scripture reading pagada doon ni Sis Pamila. Maing buntag ko, mga igsoon ko diha sa Ginoo. Palayo ko panindog alang sa pagtahod sa atuang buhi nga Dios. Harita sa Galatias 1:6 hangtod 7. Kinahanglan matinabangon, magtinabangay kamo. Mga igsoon, kung unsa kaninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo mo'y magpabalik kaniya apan buhatan ninyo kini uban ang kalumo. Og bantayi nga dili usab kamo matintal. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. 3. Kung may mahuna-huna nga bilihon siya bisan kung ang tinuod mao nga walay di ay siya bili. Naglibog lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga masusi sa iyang kaugalingon, binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Kaya ang matag usa kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong anon. 1. Ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay nga mapaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalibong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao mauusab ang iyang anihon.
Mo ni ang pulong sa Ginoo. So karon atong isunod ang paghatag og kadaugan sa tasatasan natong kinabuhi. Nasayod man gid kita nga aduna kitay kadaugan sa matag usa nato. Amen. Amen. So ako kini ihatag ni Sis Yancy. Atong paminawon iyang kadaugan. Ako din kadaugan kay kanang pila ko ka months nga wala nakasimba diri din. Kanang inon ko nila Ate Racel nga day simba ya diri day tapos mo na ko nga ya dili man ko makasimba kay si Papa kay mo against man jud ana niya. Kanang muto nga kanang mo ayon mo plano ko nga mosimba ya mo ana na ko nga ay di lang sa guro ko kay magkanang karon mo anak ko nga mosimba ko ya kana bang sulayon ka ba kanang naay mga ipabuhat niya sa puto naman ko ya di na ko ganahan nga mosimba nga gisapot then anak ko to nga ay sunod na lang guro pirmi na akong kasunod niya kanang magmotor mi agi usahay dire ni ate nya kamo nagsimba mo muuraw ko mo agi kay kanang sila gasimba tapos ako nag-agi-agi ra niya. Kanang usahay nga kanang mupalit ko dira niya. Inon ko la Ate Racel nga kanang simba day kay para raman po na ninyo niya maulaw na ko mo ando kay akong kuan kay si Papa musuko man gud ana niya. Kanang anak ko to nga muto nga wala pila na to ka months then kuan pag balik na anak ko to nga kuan man gud to kanang wala na ko nagsimba-simba to akong kuan na to kay kana ganing wala na peace of mind na ko then kuan kanang puros ra ka suko tas na anak ko to nga kuan puros na pagsulay kay mag-away na silang mama ug papa then anak ko to nga kanang mobalik kog simba balag ako lang kay kabaluman ko nga si mama mo simba pero musuko si papa niya si papa dili pud siya ganahan niya mo simba diri kay maulagi wala sila kasabot then ako jung gi-encourage akong self nga kanang musimba jud ko diri kay kabalo ko nga para na ako niya kanang katong wala ko ni simba diri nga nisalang jud ko pila ka months kanang perti jung kanang gubot jud kayo among kanang if nang mag-away-away jud mga mama kay maldita man ko ya babaon ba niya inig mo singka si mama nako mo singka pod ko kay kana ganing wala na naghari si Jesus sa imong heart niya puros na lamang away ang imuhang makuha na nagusingka imong inahan imo pong singkahan tas naka-realize ko nga dapat jud ay naigi na atay Ginoo sa ato ang kasing-kasing kay para makanang natay peace of mind mara to. Amen, no? Hallelujah. Salamat kayo sa atong igsoon sa iyang kinabuhi sa iyang kadaugan nga gi-share nato bisag aduna kita mga pagsulay sa atong kinabuhi. Pero atog yung barugan nga si Jesus gay maghari sa atong kinabuhi ngaron kita makalahutay sa mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi. So karon akong isunod ang special number nga pagadadon sa Candelarios family. Atong pakbaka tubuhi nga Dios sa ilang family.
kanta nga awit. So, ani ano sabi sa inyong atubangan mga kaigsuunan kay drum kay mo halad me para sa atong buhi nga Dios. Look. Na utang may katapusan, mahanaw ang tanang, isang kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabili ng pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Tulong mo, dahayar ko sa pulong mo, nalikon ko sa pulong mo, nabago ko ang pulong mo, pinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, natudlo sa tanan, katawhan mo kianda. Wa may laing kabayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhi ang pulong mo, kahayag ko sa pulong mo, nalikon ko sa pulong mo, nabago ko
Dalaygon ng Dios sa matag usa nato ka kinabuhi atong pagpakan natong buhi nga Dios. Kini maong awit mga kaigsunan ang pulong mo kinabuhi ko nahimugso ni sa diha nga nagdala ko og House of Prayer sa Jesus Ranch. Og nagdala sad ko og radio programa sa radio sa Love Radio 97.9 Love Radio Cebu. Nag-start ko og dala tuig for 2014 nakasod gyud ko sa Love Radio to 2015 ngadto na sa 2019 unya pagka 20 after sa pandemic nakatukod dayon tag kaugalingon FM station unya diri sad ato pagpakan ang Dios mga kaigsunan unya hangtod karon gitabangan ko sa Dios sa pagtipig sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Og ang mensahe sa pulong mo kinabuhi ko mga kaigsunan, gihatag ni sa Ginoo dihang nagampo ko. Nga gipangayo nako sa Ginoo nga tagai kog mensahe nga mo'y makahatag na kog kinabuhi diha sa ako ang pagdumalag simbahan. Ang pulong paghatag og kinabuhi na ang kadasig ng kalipay ng kalinaw tungod kay maoy ako gikinahanglan kay niadtong panahon na grabe ang mga pagsulay. Nagtuyok ang mga pagsulay na ang paglutos, na ang mga discouragement. Apan bisan kung naay mga discouragement, naagyod ang Dios nga nag-encourage, nagdasig, nagligon ug usa sa mga gihatag sa Ginoo nga mga mensahe mao ra gyud ang pagtutok ug pagpabilin sa pulong ni Jesus. Mao na nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dili mabuhi ang ako ang kadasig, ang ako ang pagpangalagad sa Dios. Dili ko makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo kung wala ang iyang mga mensahe. Mo nay unod sa kanta nga gipakita diha nga bisan ang tanang mga butang mahanaw, bisan ang atong kinabuhi tanang butang bisag unsa pa na kamahal, bisag unsa pa na kabililhon sa kinabuhi sa tao, ang tanan mahanaw. Pero ang mensahe sa Dios padayon nga magpabilin. Kung ang atong kinabuhi naa kanunay ang mga mensahe sa Dios, ang atong kinabuhi magpabilin diha sa tubangan sa Ginoo. Mo na nga labaw sa tanan, wala nay laing buhing giya sa akong kinabuhi ang Biblia. Sa panahon nga dunay mga pagsulay, mapisikal, spiritual, emosyonal, labi na gyud sa pisikal kay niadtong panahon na kanunay kong magkasakit. Nagdala kog simbahan mga kaigsunan, sa wa pa ko magdalag simbahan, daghang kog kwarta kay nagtrabaho man ko og nindot nga trabaho. Unya sa dihang nisulod ko og simbahan, niabot ang panahon nga wa na ko'y kwarta. Nya gawas pa niya na ako'y mga sakit, daghan kaing sakit, pero usad ito ka mga pamaagi aron damor kong makaila sa Dios. Aron damor ko nga gunitan sa Dios. Kay ang nahitabo mga kaigsunan mao ni, pag wala na kay butang nga gisaligan sa imong kinabuhi, wala na kay laing sampiton, gawas lamang niya. Niabot ang panahon, bisan ang akong mga ginikanan, dili na nako sila masampit. Bisan ang akong mga igsuon, bisan ang akong mga kauban sa Bible School, bisan sa akong mga kauban sa akong isig ka magtuto, dili na ako masampit. Kay bisan gani ang doktor, dili na nako masampit, kay nimbalibad na sila. Pero niabot ang panahon, mga kaigsunan, nga gibutang o gipahinumduman sa Ginoo ang akong kinabuhi, nga walay laing makahatag na akong kinabuhi, gawas lamang sa pulong sa Dios, mao ang Biblia. Muna guniti kanunay ang Biblia sa panahon nga doon na kay mga pagsulay. Walay laing makahatag nato kinabuhi ang pulong sa Dios. Walay laing makahatag nato kadasig mga kaigsunan ang pulong sa Dios. Hinumdumi ang naa nato karon kining tanan mahanaw, gawas lamang sa Biblia. Amen. Tanan ang atong edad magkataas, ang ato ang kahimtang magkapupos. Like example, ang atong ginabuhi ingon ang Biblia, moabot ang panahon nga moabot na gani ang higayon nga di ta kadungog. Dili na ta kakita, dili na ta kalakaw. Lain ang moalsa nato, lain ang moilis nato. Dadon ta sa mga dapit nga di ta gustong atuan. Mao nay giingon ni Apostol ani Haring Solomon diha sa libro sa Ecclesiastes kapitulo 12. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Kay dihas bersikulo 2, bersikulo 3, gisugilon kung unsay tinuod nga mahitabo sa kinabuhi sa tao. Unang akong gipasalamatan ng Dios nga akong gidasig, akong gilig-on sa pagpabilin
sa pagtipig sa mga mensahe sa Dios. Og diha ko nabuhi, diha ko nakabaton o kadasig. Ang pulong sa Dios nga ato karong pagahisgutan mga kaigsunan, kini mabasa diha sa Buhat kapitulo 20, versikulo 35. Nindot kayo ang mensahe nga ato karong paghisgutan nga maoy magpahinumdum kanato sa angay nato nga unahon sa atong pagpuyo sa kalibutan samtang nagpaabot kita sa pagbalik ni Hesus. Ingon dinhi sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 35 nag-ingon, diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kitang maghago aron pagtabang sa mga maluyahon. Uban ang pagpahinumdom sa giingon sa Ginoo, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Unya ako ning ikonik mga kaigsunan sa uban pag yung libro ni Apostol Pablo diha sa Galacia. Galacia kapitulo 6 versikulo 2. Ingon dinhi, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantoson, kay niining paagiha, matuman ninyo ang gisugo ni Kristo. Atong ipiyong atong mata, unya atong ihatag ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios. Mangayo taog, tabang sa Dios nga iyahang ablihan ang kinauyukan sa atong kasing-kasing unahuna sa mga mensahe sa Dios nga may itong gikinahanglan. Ipiyong inyong mata, niya ihatag ang inyong una kasing-kasing sa Dios. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, niya kami o Dios nagpasalamat kanimo. Nga imo kaming gidasig wilig-on sa pagpadayon sa pagkat-on o pagpamalandong o pagbansay sa among kinabuhi sa imo mga mensahe. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan sa pag-abli o pagdawat sa mga pulog, mga mensahe nga amo karong madunggan. Diin, imong gibless karon ang among kasing-kasing, ang among nahuna, nga mandinawaton o matinuhon sa imong mga pulong, nga matinuhon, nga andam, nga magkinabuhi sa imong mga mensahe. Wala may mahimo kung wala ka. I-bless ang tanan nga niya karon ug sa tanan nga mga tawo nga makabati, makadungog sa imong mga pulong. Maingon man sa akong magigsunan nga naa karon sa ilang lugar, dapit o Pinoy-anan, sama ka namo, makadawat usab sila pinasahing panalangin o pabor, diin ang among pag-alagad, diha kanimo, magpadayon hangtod sa pagbalik sa among Ginoong Hesus. We declare blessing sa matag usa, in Jesus' name, amen o amen. So, salamat kay sa Ginoo ang mensahe nga ato karong paghisgutan kanang pulong pagtinabangay. Ang tanan mayong pagtinabangay. Ang pulong pagtinabangay mga kaigsunan, usa kini siya ka pulong nga maoy pinaka-importante bisan asa ta. Amen ba? Usa kini ka mensahe nga gikinahanglan nga dili nimo malimtan bisag asa ka. Pulong pagtinabangay, pulong pagtabang. Sa matag usa nato ka kinabuhi, pwede natong usisahon o eksaminon ang atong kaugalingon. Kanus ang pinakalas nga mingtabang ka. Nga kanang duna kay gitabangan nga makit-an nimo siya nga nilitok siya og thank you Lord. Nga giampo ka, giblas ka. Kay kung atong tan-ahon mga kigsunan, kinahanglan pud tang magmaalamon sa pagtabang. Kay dunay mga panahon nga mutabang ka, pero imbis nga i-bless ka, dili sila kontento. Muingon pa sila nga, maora ni. Pero kinahanglan nga maalamon ka sa pagtabang, aron ang gibilin nga mga mensahe sa Dios nga atong gibasa diha sa Buhat kapitulo 20, 35 nga nag-ingon nga labaw nga bulahan ang nitabang, ang ninghatag kaysa mingdawat. Nganong labaw nga bulahan ang mitabang, ang nihatag tungod kay prinsipyo sa Dios. Kung kinsa ang iyang panalanginan, siya nga mingtabang. Amen ba?
Hinumdumi ang prinsipyo sa Dios. Ingna imong tapad, prinsipyo. Ang prinsipyo sa Dios, dili na siya mabalhin. Dili na siya mausab. Dili na siya mga kaigsunan kana bitahong mulubad. Magpabilin siyang prinsipyo hangtod sa pagbalik ni Jesus. Hangtod nga matuman gyud ang tanan. Ang pamaagi sa Dios, ang prinsipyo sa Dios mga kaigsunan, damor niyang iblas katong damor nga mitabang. Apan, ang giingon sa Biblia, para dili mahimong usik ang imuhang pagtabang, kinahanglan magmaalamon ka. Amen ba? Kay giingon ni Jesus, even gani ang literal nga pagpugas. Aritas literal nga pagpugas. Kinsa may nakasuway og pugas? Kanang pagpamugas, pagpananom. Kitang tanan mga kaigsunan, nakasuway gawas lamang sa mga bata, pero ang uban gawas lang kaniadto kay ang mga bata kusog na kay nang mamugas kaniadto. Karon talagsa kaayong mga bata nga kantigong mupugas. Ang ilahang kasagaran nga nakatunan lahi sa atong nakatunan kaniadto. Kami sa amuang panahon nga mga bata pa, gagmay pa kay basta kay makahimo mami og kanang takuyan kinsay nakailag takuyan. Makaaswat na mig takuyan unya makatabo na mig pasi pwede maming mupugas. Kinahanglan kantigot ang mupugas. Usa sa gikinahanglan nato nga maantiguhan ang pagpugas kanang kinahanglan kaantigot ang muila-ila sa yuta. Kay dili tanang yuta ang tanom makahatag og mayong bunga. Dunay yuta nga para ra gyud bisol. Pero kung imong tanuman og lain nga tanom gawa sa bisol dili ka kaani. Siguro moingon pang uban murag wala na siguro yuta nga dili mohatag og ani kung naay iti. Kung daghan ra gyud iti, di ba? Pero doon na gyoy yuta nga makaingon ka nga wa gyoy mga tanom. Kung ari ka gikan sa atong lugar paingon sa lungsod sa Malabuyok, moabot na gani ang yuta diha sa unahan sa inigsuod na gani nato sa sakop sa Sorsogon. Di na kakita di na kakakita og mga garden. Wala na may garden diha. Ultimo gani nga kanang mautan, di nakakakita mga garden. Pero kung musod na ka diri sa dapit diri sa sunod aning barangay, Salmeron, pag abot diri sa Sardinia, hangtod paingog Nogas, hangtod yun na paingon sa Mantalungon. Imong makitaan nga bisan kung naay mga yutang gagmay, makakita ka nga dunay mga gitanom. Pero pag abot na pud sa unahan yun, labi na yun, dulhog ka paingon diri Mantalungon, dahil tuyok na pug alkoy, wa na say mga utanon. Buti pasabot sa paghatag o pagtabang, kinahanglan swito ka. Kay kung ang usa ka tawo imong tagaan, unya imong makitaan nga ibisyura ang imong pagtabang, mahimo na siyang walay pulos, walay bili. Mao na nga ang pulong pagtabang mga kigsunan ang gikinahanglan kaalam. O gulay lain nga pinaka-perpekto nga kaalam nga maoy atong gikinahanglan kanang gikan sa Biblia. Dili gikan sa opinion o advice sa mga tao, labi na sa mga taong walay Dios. Labi na sa mga taong walay panahon sa Dios. Kung nangandoy ka nga makaangkon kag kaalam gikan sa Dios, paminawa ang tingog sa Dios. Ug ang tingog sa Dios makaplagan lamang nato diha sa Biblia. Ingon diha mga kaigsunan, sa ako nang gibasa diha sa kapitulo 6, versikulo 2, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga lantoson, kay niining paagiha natuman ninyo ang gisugo sa Dios. Mao di ay nga ang giingon didto sa Buhat kapitulo 20:35, kung imo na siyang pamalandungan, nga miingon ang mensahe ni anang maong bersikulo, labaw nga bulahan ang naghatag or ang nagtabang kaysa nagdawat. Kay nga naman,
the more di ay kang mutabang, the more di ay kang muhatag, the more di ay nimong natuman ang sugo ni Kristo. Hinumdumi sa pagbalik ni Jesus ang iyang pangitaon katong nagtuman. Kung dunay may mga tao nga mangita ni Jesus, mga kaigsunan, nga wala mo tuman, hinumdumi si Jesus miingon, wa ko kaila ninyo. Amen ba? Wala kaila si Jesus sa mga taong igo nga misampit o Ginoo, sa mga tao nga kana bitaw manginahanglan o Ginoo, pero di kabalong mutuman. Mateo, Kapitulo 7, 21. Dili tanang tao nga mosampit, nga moingon, Ginoo, Ginoo, makasulod na saging harian sa langit. Ang makasulod dito, ingon si Jesus, katulamang nakatuman sa kaubuton sa Amahan. Amen ba? Unya, unsa man kabubuton sa Amahan. Ang kabubuton sa Amahan nga ikaw ako mutuon ni Jesus. Kinsa man ang mintuon ni Jesus, katong mga tao nga nakabati o nakadawat sa mga mensahe sa Dios og mintuman. Mibuhat. Juan Kapitulo 14, versikulo 12, si Jesus miingon, ang tanan nga nagbuhat sa akong mga buhat, unsay giingon diha, ang tinuod mao kini, ang mintuo nagbuhat sa akong mga buhat. Inay mong tapad, ang mintuo, ang tinuod nga mintuo, nagbuhat sa mga buhat. Amen ba? Mao nay gusto sa Amahan. So dili di ay basta-basta mga kigsunan, kana bitang pulong pagsulod sa kingharian sa Dios. Timan ini siya, nganong gilibkas ni Apostol Pablo, diha sa buhat Kapitulo 20, 35, ang giingon, mas bulahan. Ang tanam yung mas bulahan. Kanang word nga mas bulahan, nganong muingon man ang mensahe sa Dios nga mas bulahan, kay dunay saad ang Dios sa mga tao nga mingtabang, minghatag, kaysa mingdawat. Kabalo ba mo? Doon na po'y gipakita ang Dios. Damor kang mingdawat, dunay rason nganong damor kang nindawat. Para damor kang muhatag. Amen ba? Gitagaan ka og trabaho, gitagaan kag negosyo, gitagaan kag maing ani para makapamugas ka. Pero dunay nakit-an si Apostol Pablo. Ato ko nung tan-aon ang ikaduha, unang Korinto Kapitulo 4. Kung wala lang ko unang Korinto Kapitulo 4, mangayra ko pasensya mga kigsunan, kay kapila na kahigayon, kagahapon, murag, wala ko gyud kahuman og taod sa Starling, kay namikog ko unya ning taas kay murag kong malipong, kani bitaw og mudungo ko ani, lipong gyud ko, mura og dili na siya haom. So, padayon ta, unang Korinto 4, versikulo 7. Ato ko nuning pamalandongan, kabalo ko nga, kaya kantigo kang mo sabot yun ani. Kabalo kong kantigo kang mo dawat aning yung mensahe. Ingon din sa 7, unang Korinto Kapitulo 4, versikulo 7. Kinsay naghimo kaninyo nga labaw kay sa uban? Dili ba ang Dios? Man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya, nganong magpasigarbong man kamo? Mura man pod og dili hinatag ang tanang butang nga ana kaninyo. Nasabta nato. Usahay mga kaigsunan, nakita manggod sa Dios, even sa mga apostoles, nakita sa Dios ang matag kinaiya sa tao. Ang kinaiya sa asawa, kinaiya sa bana, kinaiya sa mga anak, walay matago sa Dios. Ang tanan nakakita. Now, nakitaan sa Dios og kini, nakita usab sa mga apostoles, tungod kay ang mga apostoles, nga nagsulat sa mga mensahe sa Dios, nga atong gibasa diha sa Biblia, puno sila sa balang espiritu. Dili sila puno sa problema. Kay ang tao nga puno sa problema, kabalo mo,
kanunay ra nang naireklamo. Amen ba? Puno gani kag problema. Puno po kag reklamo. Pero puno gani kaspulong sa Dios. Naa kanunay ang pagpasalamat sa tanang butang. Nganong gihatag ni sa Dios mga kigsunan, aron atong masabdan, nga usahay na ni manggod ang sitwasyon. Daghan kayong mga panahon siguro sa atong kinabuhi. Siguro ato ning nabuhat kaniadto. Kaniadtong wala pa ta sa pulong sa Dios, nakahimo ta niini. Lisod kayo ang pagtabang, lisod kayong paghatag, labi na kon imong gibutang sa imong kaugalingon nga ikaw ang naningkamot nganong nainana ka. Kana bitaw ang kuno na nato ang tanan nga nainani ko tungod na sa akong pagpaningkamot, nainani ko tungod nis ako ang pag-antos, pagsakripisyo, kay kung wa pa ko mag-antos, magsakripisyo, di ko mainani. Apan nganong ako mangusikan sa pagtabang? Naningkamot ko para ako itabang? Di ba? Maunay mga prinsipyo. Maunay dili prinsipyo, maunay kasagaran hinungdan orason. Nganong dunay mga tao nga lisod kayo ang pagtabang, lisod kayo ang paghatag, tungod kay ilang gibutang sa ilang una-una kasing-kasing, nga kung wa sila maningkamot, di sila may nana. Pero nalimot sila, ingon si Apostol Pablo, di sa unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 7, basa. Balikon na ito sa pagbasa. Kinsay, naghimo kaninyo nga labaw kay sa uban. Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya, nganong magpasigar mo man kamo? Mura man pud og dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. Mao nay usas mga hinungdan nga nung naay mga taong dili katabang, dili kahatag, damor nga dili ka kahatag, damor nga di ka katabang, damor nga dili nimo mabati ang prinsipyo o pamaagi sa Dios nga nas Biblia. Kay ngano man sa ato nang gibasa, damor nga bulahan, ang tanan iyong damor nga bulahan, labaw nga bulahan, ang gigamit diha labaw nga bulahan. Labaw nga bulahan ang mihatag, ang mintabang kaysa nagdawat. Pero hinumdumi, nganong gihatagan ka para damor kang mutabang. Amen ba? Kay damor gani kang mutabang, damor pagyud kang iblas. Pero di lagi ka katabang o kahatag kung imong angkonon nga kung wala ka maningkamot, kung wala ka magsakripisyo, di ka may nana. Pero timan hinumdumi, tanan nga naani mo, tanan nga nanako, hinatagrasan. Amen ba? Ang kusog, gininhawa, abilidad, hiyas, talento. Siguro doon ay mga tao maingon nga, ako ani ang nagtrabaho maayo, ang giubang mga gigamit nga word, kanang ako'y niwadwad pag-aya ani. Di ba? Wadwad. Kanang bugwal gyud maayo, daro gyud maayo, trabaho gyud bisag unsa, unya ako rang ipakaon sa mga tao. Pero wala day sila kabantay nga ang tanan nga nanila ang kusog, abilidad, maayong panglawas, gikan ni Lord, hinatag ra di ay south. Amen ba? Siguro, ang uban, makahuman nag-eskwela, graduate na. Muingon siguro ang uban, nakahuman kog eskwela, na ako'y medal, tungod na kay naningkamot ko. Pero hinumdumi, kung wala kay maayong panghuna-huna, wala kay maayong pagbati, hinumdumi, wala sad kaanang tanan. Ang tanan nga niya nato gikan sa Dios. O hinumdumi para lamang sabna sa Dios. Amen?
So pwede tang mamalandong mga kaigsoon unsa may naa nato gamitan na para pag-alagad sa Dios. Amen. So likayan nato mga kaigsuonan ang pag-angkon. Muna niingon si David na ana sa sa unang kronikas man siguro na mga kaigsuonan. Unang kronikas, wala na ko ni siya basa ganina. Una or ikaduha, kanang niingon si David, nga ingon siya diha nga, wala ko'y amua. Ang tanan nga aniang kanamo, gikan ganimo. Kronikas 29 siguro, akong tanahon. Unang Kronikas 29. Aki, kani. Samtang namalandong ko kanina, wala ako ni mabasa ng First Chronicles. Actually, nag-Bible reading ko, yun kanunay. Ako ginang gitinguha nga, kanang sa akong kinabuhi, mag-Bible reading ko. Kanunay na akong gibasa ang First Samuel, Second Samuel. Nya, samtang namalandong ko, ngay kong mensahe ni Lord kaganina, Lord, tagay kong mensahe. Actually, dili unta ko kawaliron ng akong asawa mo yung muwali. Kay ganina, grabe yun taas akong dugo. Niya, muraw malipong, magdukan-dukan bitaw. Niya, ngita ko gunitanan. Niya, dili rin ako kuan sa akong asawa kay murag, maluoy po ko niya, kay murag po noon siya kasakit. Maglantaw ko niya, nga murag luoy po kayo ba. Niya, salamat ko sa Ginoo nga ako ang asawa, na kanunay sa ako ang gikinahanglan. Labi na gyud sa panahon nga nanginahanglan kog kuyog. Nagampo ko ganina, Lord, kung dili man ko kawali, ang akong asawa mo muwali. Pero nangay ko nimog mensahe. Wala na ako ni mabasa ning First Chronicles. Ang gibasa nako kanina, ang buhat, Santiago, o kanang unang Korinto. Pero samtang nakigsulti ko kaninyo, gipahinumdum man ko sa Ginoo nga atong mahinumduman ang gisulti ni David. Unsay giingon ni David diha sa unang Korinto unang Kronikas kapitulo 29. Unsay giingon dinhi? Bersikulo 10. Gipasalamatan ni David ang Ginoo atubangan sa katawhan ug miingon siya, "O Ginoo, Dios ni Jacob, nga among amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Imo o Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaugan, ang imo ang tanan nga anaa sa langit, og sa yuta, ingon man ang gingharian, og labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi, dungog, hari ka sa tanan nga anaa kanimo, og anaa kanimo ang tanan nga gahom, og kusog, makahatag kag gahom o kusog sa tanan. Karon, nagpasalamat kami kanimo, o among Dios, o gidahig namo ang mahimayaon mo ngalan." Versikulo 14. Kani versikulo 14. Ingon dinhi, "Apan ako ug ang akong katawhan wala gayoy ikahatag kanimo, tungod kay gikan man kanimo ang tanang butang ug nag-uli lamang kami sa mga butang nga imo lang sab." Buti pasabot, tanan nga ni anato gikan sa Dios. Ang gininhawa, ang kusog, trabaho, negosyo, tanan gikan sa Dios. Gihatagan ta ani para padayon natong maalagaran ng Dios. Muna niingon diha sa Episo kapitulo 4, tanawa. Episo kapitulo 4 bersikulo 16. Unsay giingon diha sa Episo kapitulo 4 bersikulo 16. Ingon dinhi, "Diha kang Kristo, magkahaom ang tanang bahin sa lawas, ug magkadugtong ang tibok lawas pinaagi sa tagsatag sa kalutahan niini. Busa kon mulihok ang tagsatag sa kabahin sumala sa katungdanan niini, ang tibok lawas motubo og malig-on og sa malig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma."
ang pinakakidiha gugma. Tanan niyong gugma. Usa ka pulo nga mao'y pinakabililhon kay atabangan sa Dios. Why? Diha sa Juan 14:15, kung nahigugma ta niya. Kung nahigugma ta. Sana 14:15. Kung nahigugma ay kamo, mao ba? Sige. Murag dili na nako makuha ang tibuok yun. 14:15. Okay. Kung nahigugma kamo kanako, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. So, ang tinuod di ay nga source. Kanang gikinahanglan gyud nga matuman nato ang tanang sugo sa Dios. Matuman nato ang tanan nga mga prinsipyo pamaagi sa Dios, kini ra yung gugma. Kay kung duna tay gugma, mubuhat gyud ka. Siguro bisan kami mga lalaki, gawas sa mga bata pa. Katong nibati na kong gugma sa akong asawa, akong uyab, nga karon ako ng asawa, bisan apiki ko sa una, magtigom yung ko kwarta para makabisita ko dire. Kay gikan sa bulhoon pamantoy agianan sa una, 350 na god ang pamasahe. Nya magtigom gyud ko, magkuang kog alkansiya ato. Malit kog alkansiya sa carbon, dayong ako'y hulug-hulugan. Unya, ako tong bukon, dayong pamisita na ako dire. Makabuka ko og alkansiya na abot og 5,000, 7,000. Unya, gawas ana, tabang po ko sa pamilya. Buhaton gud na mo, tungod na kinami gugma. Muna ngayon si Jesus, ang tinuod nga dunay gugma, mubuhat yun na. Kung nahigugma mo nako, tumana ninyo ako mga sugo. Muna dito sa Episo Kapitulo 4:16, imo nang masakpan dito nga makalihok ra di ay ka, unya ang resulta mutubo ug muluuswag ang buluhaton sa Ginoo. Mulihok ra di ay ka kung duna kay tinuod nga gugma. Balik ka ra gud basa ang Episo 4:16. Di ba unsay giingon diha nga kun magkahaom ang tanang mga bahin sa atong lawas. Sige. Diba? Pinaagi ra gyud sa gugma. Kay kung tinuod ang nahigugma sa Dios, mga kaigsunan, una sa tanan, unahon yun nato ang Dios. The more na itong unahon ng Dios, tanawa, ang saad sa Dios, kung the more na ito siyang unahon, the more kang iblas. Tinuod na, ayaw kalimti ang Mateo 6:33. Ayaw yun na kalimti, mas maayo imo ng memorization. Kay base og, wala ni mo ma-memorize sa mas ato igsuon, no? Nga pag bagyong basyang pertinang kusugang hangin, tablaw taw sag pangita asa to nga bersikulo katong gipahunong ni Hesus ang unos. Wag yun makit. Pero kung imong na-memorize ang pamaagi aron dabol kang iblas, bisag di na ka mabasag Biblia. Kay nanas imong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Mateo 6:33. Apan labaw sa tanan, pahariya ang Dios. Og pagkinabuhi oyon sa iyang kaubuton. Og ang saad tanan nga mga butang nga inyong gikinahanglan idugang ra. Amen. So duha ka pamaagi nga gibilin ang Dios. Paharion siya. The word paharion, siya magmando. Amen ba? Siya matuman. Pwede di ay na nga moingon tang ikaw ang hari. Jesus, you are my king. You are my Lord. Unya, you are my Savior.
Pwede di ka nga mo yung, you are my king. Unya, mo yung ka nga, niya lang Lord, busy pa man. Pwede di na. Mayon ang Ginoo, simba ako. Nya mo yun po ka nga, Lord, kabalo kong makasabot ra gyud ka. Hay may hari, kinsa may hari ana? Ang Dios o ikaw? Ikaw. Kinsa may muganti nimo? Wala. Ngano man, naaday ka imuha. Nga ang tanan nga nanimo gikan man na niya. Naaday kay imuhang butang. Bisan gani ang imong gininhawa, abilidad, talento kanang imong kinabuhi gikan sa Dios. Anytime pwede nang bawion sa Dios. Mao bitaw na mga kaigsunan, ang ato ra gyung katunan kabalo mo unsa ang paghigugma niya. Kay damor tang mahigugma niya, damor natong matuman ang unsay pamaagi sa Dios. Kung atong matuman ang pamaagi sa Dios, i-bless ka. Damor ang pagtabang, ang paghatag kaysa nagdawat. Pero damor kang iblas, damor kang nagdawat. Katong nagdawat, damor po kang iblas. Kung damor kang mindawat, damor po kang mihatag. Amen ba? Muna nga, doon ay mga panahon nga kami akong asawa, pagsabot mi. Nya, doon yung mga panahon may ingo nga, bis, pilay atong ihatag. Isa, usahay mo anak ko, sinsihuhi. Siya po mayong ayaw. Po usahay mo ingon nga, sinsihuhi. Ako po mayong ayaw. Kay, kanang 1,000, bugat na kayo na siyang ihatag kung wa kay gugma. Tinuod na. Kay wa kay gugma, moingon ka nga, sinsihuhi. Okay, 500. Bugat pagyapon. Sinsihuhag tag sa gatos, tag 100. Sa gatos na lang. Uy, bugat yapon, labi na kung gamay, nahanap na kayo mong gugma. Ang 1,000 nga mong gigunitan, isinsihuan mo tag 100, 100 na lang. Uy, bugat yapon, nipis kayo mong gugma. Are na lang kas tag 5. Tag 5 mo na testimony sa ako ang igsuon. Usa sa ako may igsuon, grabe siyang lisura. Nga maayo man ta siya trabaho, iyang asawa, iyang mga anak, perting maayong trabaho, pero aska lisura. Nakadungog siya sa akong programa, hilak siya. Hilak akong igsuon. Karon, iyang asawa, nagwali na. Siya mo'y back up siyang asawa. Maghatod kuha siya. Kuyog siya niya. Kabalo ba mo? Ang iyahang giwalihan, nagpuyo man siya diha sa Dapit Malagasang, Cavite. Imos, Cavite. Pero ang iyahang giwalihan tuas Novaliches. Muagi pa siyag baklaran, muagi pa siyag monumento. Ya, layo kay na. Grabe po na kadaghanan sakyanan. Pero nganong ilan ang gibuhat, nablas sila sa ilang nadunggan nga mensahe. Sa Gideon, ikaw mo instrumento nganong nakalingkawas ko sa kalisod. Ikaw nga, salamat sa Ginoo nga mindawat ka. Amen? So, usa sa pinaka kigyod nga ato ang i-develop sa ato ang kasing-kasing una-una, love. Para damor kang kanabitang makatuman sa kaubuton sa Dios. Malig-on, mutubo, matud pa ang buluhaton. Pinaagi sa gugma, gugma ra gyud. Munang i-develop ang imuhang gugma ni Lord. Kinahanglan suod nimo si Jesus. Kung doon na kay suod nga tao, imo bang bana, imo bang asawa, imo bang pamilya, dapat mas suod nimo ang Dios. Ngano man, kay kung suod nimo ang imuhang pamilya kaysa Dios, muingon gyud ka nga, Lord, sabta lang ko kay sundon gyud nako siya. Tama ba? Maingon ang imuhang pamilya, ayag sa simba. Mo yung pagka, Lord, di mo ko niya pasimbahon, pero nahigugma man ko nimo, pero mas labaw siya. Pero kung nahigugma kas Ginoo, labaw ang imong gugma niya, bisag di ka pasimbahon mo simba gyud ka. Munay nahitabo ni Yancy. Tupakpakan ng Ginoo, no? Ni simba siya, iyang makitaan ang pagkamaayo ni Lord. Amen. Muna nga damor kang mosimba, usap po na nga imong gikinahanglan, patuboa sa imong kasing-kasing ang gugma. So sa may pamaagi aron mutubo ang imong gugma, kana bitawng mas mulig-on ang imong gugma.
kung mo manage sa panahon nga doon na tayo trials, especially sa our family. Labi na gyud sa pamilya. Pero kabalo ba mo unsa? Ang pinakayawi, the more good nimo ning basaha. Naba mo'y Bible diha? Isay na Bible. Amen. Isa ko no ang kamot kanang na Bible. Naman sa cellphone, katong na cellphone. Nao ba? Natanan? Ang inyong cellphone na Bible? Ako gyud ta mong gipaisa ngano man? Sultihan ta mo. Kung seryoso ka sa imong pagtuo, ayaw pagtinapol. Pero kung di ka seryoso, ayaw dula-dulai ang imong kagalingon samtang buhi pa. Ayaw pagdula-dula. Hinumdumi, walay pagmahay nga mo na. Ang word pagmahay, di na makatabang nimo para kay bless. Amen? Dili na mao'y solusyon ang word pagmahay. Si Judas, igo ra siyang nagmahay. Nagbasol sa. Ang gikinahanglan, total surrender, repentance. Hinusuli ang tanan nimong sayop. Kay usamang gud sa makababag sa kinabuhi sa tao nganong dili kita ganahan nga mobasa sa Biblia, sultihan ta mo, dili siyang naghari. Usahay kita. Kung kita gani ang naghari sa tong kaugalingon, igsuon ko sa Ginoo, dili nato 100% nga masaksihan, masinatian ang pagkagamahan ng samahan. Mao na nga usa sa akong idasig ninyo para mas gaan ug mas naa kay kalipay sa pagtabang ug paghatag mga kaigsunan, higugmaa si Jesus. Damor kang mahigugma kung damor kang mubasag Biblia. Timan ini, ang gipakita ni Apostol Pablo nga kun mulihok ang tagsa-tagsa, kabahin sa lawas, mutubo ang iglesia. Mapagaan ang trabaho sa iglesia. Ang word iglesia diha, dili lang ang church building. Kana bitang dunay mga tao nga magtotoo nga naghiusa, maunay iglesia. Nganong mauni ang mensahe nga gihatag sa Dios nimo nako tungod kay karong bulana mao ang bulan sa pagpangandam alang sa atong ikaduhang katuig nga pagpasalamat sa Dios. Ang pagpasalamat dili na siya sayon. Una, daghan kay na siyang buluhaton. Karon pa lang, makakita na ka dapat sa mga buluhaton. O karon pa lang dapat makakita na ka gawas sa mga buluhaton sa mga panginahanglanon. Nya kanang mga panginahanglanon, mga buluhaton, hinumdumi, di na matuman kung wa ka. Hinumdumi, nganong naa ka, kay naa kay Dios. Busa ayaw ihikaw ang unsay naa nimo. Kusog. Kanang kusog nga, kusgan nga mutuyok og litson, basig na tay litson nga baka, ana. Tinuod ba na? Kay basi og, usa ka paahan. Usa ka paa atong litsonon. Kanang lupa diha, mao na ni litsonanan. Unya, naatay litson nga baboy. Kinsa may mutuyok, ana? Nya gawas pa ni ana mga kaigsunan, daghan kay tang pwede nga mabuhat. Nya karon nga adlaw mag-meeting ta kinsay food committee, kinsa ang asir, kinsa ang stage preparation, decoration, nya kinsa ang kanang food committee, magkwenta na mo kinsa pila ang gidaganon nga mga bisita, unya kanos pwedeng mukaon sa pizza 4, pizza 5 na abadihay mga bisita gwa ba? Pizza size, pizza city, pila sila kaadlaw. Inyo nang ipon. Kabalo kang mo iham. Kaya nga naman, gitagaan kag kaalam ni Lord. Gitagaan ka og kaalam sa pagsuwat.
pagkwenta niya sa mga decoration. Muingon na ka nga, gitagaan kong trabaho. Murag ang bintana, murag walay kuan. Murag uhaw kayo ang bintana, di ba? Nagkuan-kuan mi sa akong asawa, naguna-una mi. Iyan ang ipasukod, guna mga kortina. Pero ingon ko, si Lord ang bahala. Kaya nga naman, sa among management, ang tanan nga blessing, amo nang gibahig. Amo nang pero bless kayo ta, kay usas akong estudyante sa basic pastoral, mi order siya sa online og banig, 12 ka buok. Igo yung mahugad diri atong pagpakan ang Ginoo ana. Nya doon na pa sa mensahe nga pasig magpadala si Lord og mga lamas. Pero kabalo ba mo unsay giingon ni Lord sa kuha? Pangutan-a sila. How about you? Amen atong pagpakan ang Ginoo, no? Kaya nga naman, hinumdumi ang prinsipyo sa Ginoo. Labaw nga bulahan ang mitabang. Labaw nga bulahan ang mihatag. Amen ba? Gitagaan lagi kag trabaho, gitagaan lagi kag negosyo para the more kang i-bless ni Lord. Kabalo ba mo? Sa akong post katong mga pastor nga akong estudyante nga karon pastor na ining ingon nga, oy, ang ingon ikapulo na dato na sila. Ha? Nya ingon taon ang uban sa kita, ilang mga comment pastor, oy, kung ayaw mo ka, kung na, kay wala na sila sa Ginoo. Ako lang i-discuss dito, katong tulo ka pastor, usa ato kontraktor to. Nya kabalo ba mo? Perting lisura to sila, samtang wa sila maghatag sa Ginoo. Dili lang sa Ginoo sila, simbahan sila nihatag. Last gani nga nihatag sa ingon siya, Pastor Gideon, December 31, nihatag pa ko ni Pastor Elsie. Pero kuan na gyud siya, gikuha na gyud siya ni Lord. Grabe siyang muhatag, grabe siyang mutabang. Tanawa, damor siyang giblas. Kinsa ra gud siya kaniadto. Katon tawhana sugin landa mo. Ga-live, ga-klasiko nila, ang iyahang balay, tabil-tabil ra. Nya sige patong aw-aw ang mga iro. Nya napasay manok, mutuktugaok, kay usahay, manugal pa man kunuhay sa ato. Kay bag-o palagi siya, sige ra gyud ko gatudlo, sige gatudlo, sige ra gyud gatudlo. Pailo ra gyud ko. Nya kabalo ba mo pag pandemic, giadto ko simbahan. Nya patudlo gyud siya padudlo. Nya iyang motor ato murag kanang iro bitang way kaon. Nga matod pa nga og sikaran paling kay perting gamaya daot pag yun ang andar gud sa iyang motor murag libo ang gasto ba murag imbes kwarta libo kabalo mo bisag lisod siya speaking about na ay mga kanang nay mga pastor events muamot yun to siya kanang naabitaw may amot-amutan. Dili gyud siya moingon nga, pastor, maura gyud ni ako ah. Muamot gyud to siya, bisag apiki siya. Kabalo ba mo? Nasay binuhi nga mga baboy. Niabot og 100 kapin ang halin. Nipalit siya duha ka klase instrument. Ang usa ka instrument, ang price 80,000. Katumang instrument nga ana-ana mahal man kay na. Anang mga trombone ba nga pisliton nga tayhupon, mahal kay na siya. Yan apasay murag piano man siguro to iyang hisgutan. Nahurot ra gyud kuno. Pero kabalo mo unsa ang gibalos ni Lord? Gitagaan sa milyon nga project. Nakapalit sa duha ka sakyanan. Nakapalit pag sa aircon nga sakyanan. Nakagasto pag yun siya unsay iyang gikinahanglan iyang balay. Iyang balay puro na CCTV. Nagka-cancer pa yung asawa, nakagastos siya milyon. Si Lord ang nag-provide. Why? Tungod kay bisag lisod siya. Wala niya gihimong lisod. Wala niya gihimong rason ang kalisod para mo balibad sa prinsipyo ni Lord. Kasagaran man gud usahay ang tao, iya ang kamiton kalisod. Wala mo gud pastor, ay wala gyud, wala. Sige ra kitang wa. Wapot na lang nag 20, 30, wala ra gyapon.
Matingalan lang kasuban, uy, wa na, nagkairko naman. Tinood ba na, lisod kay itong tawahan na. Ang ilang kahimtang patin lisura. Pero karon, iblas sila. Prinsipyo ni Lord para kay iblas. Ayaw take sila. Nang piling man ang uban. Inay mong tapad, damor kang malipayon, nga mutabang mo hatag, pag na-build ang imong kasing-kasing, paghigugma ni Lord. Mana nga, ang akong prinsipyo, basag yung Biblia, ang pulong sa Dios, akong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imo mga pulog, mga mensahe nga imo kaming gigiyahan, gitudloan, aron ang among nakatunan karon, gaan namong buhaton. Salamat o Dios nga dili kami magtinapulan sa pagbasa sa imo nga pulong, amo gyung basahon ang Biblia. Damor namong basahon, imong gisugilo namo nga damor ming mahigugma nimo. Kung damor ming nahigugma nimo, malipayon mi nga mubuhat sa mga bulhaton, diin kami imong gipialan. Imong gihatagan mi sa unsa may naa namo karon tungod na kay maunay among kamiton sa pag-alagad kanimo. Damor ka namong alagaran, damor mo kaming ubanan o proteksyonan o giblas. Ingon ka o Dios sa imong mga pulong nga ang tanan nga mga butang nga among gikinahanglan idugang ra gyud na nimo. Busa imong gipakita nga kami imo nang gibless, damor pag yun may iblas. Kung damor namo kang sundon og damor namong buhaton ang imong gusto. We declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Inay mong tapad tanan nga nanimo gikan sa Ginoo og para lamang sa Ginoo. Sa kalipay, diha sa Ginoo. Diha sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos, buhatag kaniya. Sa kalipayong kasing-kasing. Hallelujah. Buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Diyos, buhatag kaniya. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ako nga na sa Tati Charis sa pag-ampo sa tithes and offering. Ato tas pagpamarog o atong isa atong kamot diha sa mga pagampo. Dalaygon ng mga Dios, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pulong Lord God. Nga nagtudlo ka na mo og nagpahinumdum sa padayon sa among gugma diha kanimo og pagmatinud-anon diha kanimo og imong i-bless sa imong mga katawhan Lord God. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga kanunay nagadasig sa imong mga katawhan nga magmatinud-anon diha kanimo Lord God. Pinaagi Lord God sa tithes and offering Lord God. Ug Lord ikaw ang Dios nga mo'y mag-bless sa mga katawhan nga mahigugmaong naghatag diha sa mga halad diha kanimo Lord God. I-bless Lord God ang ilang mga source of income, trabaho Lord God, pananom Lord ug tanan Lord God ang ilang gikuhaan sa ilahang panginabuhi Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y mag-bless ug mag-atiman Lord God. Ug salamat Lord God na ining maong sa lapianong bahay Lord God nga imo ni Lord God nga gamiton Lord God nga magpalambo Lord God ni ini moong balay alampuanan Lord God. Ug salamat Lord nga ikaw maga-protection ni ini Lord God. Ug amo kining ihalad ug isalig diha kanimo Lord God. Salamat Lord sa pagkamaayo kini among giampog ipasalamatan pinagilaman sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Dalaygon kayo ang Ginoo sa kalampusan sa ato ang panambahon. Nya ato ta sa mga schedule, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang mo presider karong coming Sunday kay si Ate LB. Nya ang scripture reading kay si Gaw Albert. Tago man si Mark, ikaw sunod ha. Testimony. Bitaw, di niya na makitaan sunod. Ang mo testimony kay akong mama. Unya mo special number kay si Brad Serapin, sila si David kay kanang dugay naman ni siya nag-ingon nga muhalad na gini siya karong Domingo. Ato iyang gipraktisan. So sa kahapon wala mi nakakuas mga bata kay nag-repair mi sa kusina ni mama kay nalupad man sa bagyong Basyang ang dapit sa dapugan. Ya gi-repair ko ba ni Brad Serapin, ni pastor, maigsuon pud nako. Unya sa karong Sabado padayon ta mga bata kay basin sila ang may special number sa atong Thanksgiving anniversary. Ya doon na sila yung mga i-present. Kaya usaman ta sa mga host sa second year Thanksgiving anniversary sa ikaduha nga tuig na tong pagpasalamat sa Ginoo. So ang mga dugang nga mga announcement akong ihatag sa iyang alagad. Kay oras sa alas 11:58. Siguro natay 5 minutes nga atong hisgutan unya ang gikinahanglan sa ato ang kuan. Assign lang ta sa ato ang anniversary. Pahibalod ay nato ugma maningkamot mi nga buntag mulakaw mi kay magpailis sa kuan kay mura og kinahanglan gyud akong ilisan og ugma siguro magpatrabaho ta or Martes na lang. Naamos kisay nas Martes. Kisay makaari Martes. Sigaw Joel, Brad Serapin, makaari ka Brad Serapin? Martes. Kinsa pa? Marvin. Kinsa pa? Oh. Isulod kaon na nato. Sulod kaon lang. Oh. Kinahanglan man tag naipanday. Kay ato na ning karong simanahon na ato na ning i-tiles. Karong simanahon na para sunod Domingo dili na ni abog. Unya kompleto na magyud materialis ang kulang ani trabaho na lang. Nya sabot sa sudan mura og palit-palit lang ta diri og naay mo agi nga isda. Nya naamusahay mo agi karne. Mamalit lang ta diri. Kay kuan man ana snack raman dayon paniud to niya snack na pod pagkahapon. Unya i-closing siguro na prayer before ta mag-meeting para ato ang i-schedule, i-arrange unsa pa atong gikinahanglan kung mogamit ba ta og pondo sa simbahan unya para sa ato ang anniversary. Ato tas pagpanindog para atong i-close in prayer ang atong panimbahon dayon mag-meeting tag pila ka minuto. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-atiman kanamong tanan. Imong gipabati kanunay ang imong walay hunong nga pag-amuma sa matag usa. Imo ba kaming gitudloan gigiyahan sa pagkabuot sa among gitinguha og mga pangandoy nga kami imong panalanginan. Imo kaming gidasig og gitagag mga pamaagi aron kami dili mo mopakyas sa imong mga saad nga imo kaming iblas. Salamat o Dios nga padayon mo kaming giyahan o sa amo karon nga pagpadayon sa pag-alagad kanimo amahan sa nagkalaing mga buluhaton ilabi na sa among pagpadayon sa pagpangandam alang sa ikaduhang tuig namong pagpasalamat kanimo niini maong simbahan diin kami imong gibutang. Salamat Lord nga imo kaming i-bless, imo kaming giyahan. Labi na sa mga gikinahanglanon nga gikinahanglan mo hisgutan sa among meeting imo kami i-bless karon. Unsay angay namo ang hisgutan Lord o mga panginahanglanon. Bisan pa sa mga kaigsuonan
nga nakaroon silang pinuyanan o nakaroon sa naglaing trabahoan, Lord, imo silang i-bless. Uban ni sila. Nining simanang imong gidugang kanamo. Gikan sa mga bata, ngadto sa mga batanon, ngadto na sa mga namong mga hamtong. Uban ni kaming tanan. Gipadala o Dios ang imong gamahanang mga anghel mo mag-atiman kanamo. Walay bisan unsang kadaot nga mong masinatian tungod kay imo kaming tabangan. Langit nung proteksyon kanunay namong masinatian ug sa akong makigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban ug magapanalangin. Pinagi sa grasya sa mga Hesus ug gugma sa Dios Amahan sa pagig-usa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan, magpanalangin ka kanamo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Palihog ko sa kuan while nag-snack ta. Salamat ta sa snacks. Amahan mo nga Dios sa makagahom. Salamat Lord sa imuhang pagkamaayo nga imo kaming gipanalanginan. Nga imo kaming gipaambit ni nimo ang tinapay Lord. I declare blessing Ginoo ni imo ang tinapay nga makatag kini kusog kadasi kaligon piskay sa among lawas in Jesus name. Amen. Palikog distribute niya, palihog ko off sa kuan base para atorang silent. God bless sa ato ang mga viewers, followers, igsuon nato sa Ginoo. God bless.